Labi sa labi, tayo'y nagkaisa. Labi sa labi, pinagbigyan kita. Init lang iyo. May udto, ma'am. May udto. May udto diha. Taga BHW mo? Dili. Mura lang may BHW. Pwede ka Nami ko ano? Nami tuyo. Ay, Ano, lingkod. Kasi tuyo ninyo, dito, day. day. Anak na ako, day. wala iro diri ma'am. Wala. Kasi tuyo ninyo. Dili. Abot mo sa mong bukid. Kay taga syudad man jud mi. Oo. Dito jud mi sa city nagdako ba. Oo. Na magoy trending na ba kay Facebook ron. Ay, wala mang misigdan diri, day. Wa jud ka kadungog sa mga balita no. Wala ko mga inana, mga balita-balita sa Facebook. Wala ko anak, day. Nangita mi og kwartang papel, Naon, watang papel. isa ka libo. Na Tapos? naay serial number sa last. Na-serial number sa last. Patanawa ko si mo kung na ba kay 1,000 na. I-try lang tanaw kung na ako diri. kung same ba ang serial number. O kana. Na 06. Ya. Nga naman, day. Maon jud na magipangita, ma'am. Taas na kay mong gibaklay, ma'am. Naabot pa mi pikas barangay. Ikaw ra jud di ay nay 06 diri Oo, ma'am. 06 yun ang nalas. Wala mong gipangita. Isa ra gyud na isa sa kanang giprinta. Mao ra na isa. Isa ra ni giprinta palito ni og 500. Palito ni mo 500? Oh, Saba ka diha. lagi. Kaysa uban kay ni ma'am paliton ra ni 250, 300 mga Palito ni 500 ni mo? Oh, di nakalugi, ma'am, Okay. kaysa Oo. may gay naunhan ka namo. Rare. Salamat, Lord. Rare. Rare na. Rare. Kay parang nga di ay nga palito man ninyo ni inani nga kantidad. Mali daw ni pag-print. O niya, need na siya ibutang sa museum. As in? Oh, gamay O ra sige, kay. baligya ko ni. Ang uban, ma'am, niya kasugat mi dito, 250 ra sila. 250 ra? Oh, 50 Pila ra. sa inyo ha? 500. Saba ka diha. Lagi. 500 jud. Oh, dara O ba? sige, baligya ko ni. Cash to cash basis. Sige. Sige, Diba? salamat kaayo. Nakakwarta pa ka, ma'am. Salamat, nagigdaigdar ako diri, nakakwarta ko. Oh, Salamat, diba? Lord. Di ba kanang grabe jud ang blessing sa Ginoo ba mo duol na si Muha. Gidungog yun akong pag-ampo sa Ginoo kay while nagdinggidahigda ko diri na nako, Lord, nga tagay ko grasya. Iampo sa kanamo. Salamat. Blessing ni panisod na ayo, Lord. Salamat, ma'am ha. Salamat. Dili ka gamay. Dili ka kalintora. Oo, sakit gay ko na yung Lord, tagay. Palit ng tambal na yun. Ipalit mo di tambal dayon. Salamat kaayo. Sige ha. na, wato sa mi sa unahan. Oo, sige. Tingnan mo 'yung manok. Unya ayo kay saba-saba sa silingan ha kasi na Oh, sige kay sikreto ra pud nako ni kay para balik mo po na ko na pud ko inato. Pangitag mga 06 ha. Oh, sige. Dai, salamat nang, salamat nang. Di mo man inom tubig lang? Dili lang nang. Okay na. Sige. Amping mo. Salamat nang.